RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Inisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Monica, 29 anyos, taga Gabi, Cordova, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gitrabahuan nga gusto na gyud kayo kung mopahawa sa maong kompanya. Pero, gipungan ko sa among manager. Aron inyong hisabtan, ingon ni ini ang mga panghita po. Okay, so qualified man ka sa maong posisyon. Salamat, sir. And now you are hired. Thank you, sir. Hinuon na, kaya may trabaho ka na. Lagi ma, og unta, di lang ko magka-problema sa trabahoan para magdukay ko sa maong kompanya pa. Sige lang, nahibaw ko nga kaya na nimo. Ikaw pa? Basta pili alang gyud nga magpaubos ka pirmi. Likay sa samok ug sa kagubot. Oh, ma. Oh, ikaw rin bago na mong kauban? Oh, sir. Luloy de ko ngan. Oh. Pagbantay-bantay din niya. Kay tagkan ra ba kay mga bully din sa atong trabahuan. Ha? Pero kay bago pa man ka, paubos lang. Ayaw lagsukol. Okay na ba? Oh. Tuwas sa ragon mong trabaho. Oh, hala, sir. Daghan para ba kay ko gitiwas nga trabaho o kinahanglan nga mahumanin ako, sir? Kadaghan nagstorya ni mo eh. Kaya ko pagreklamo, kay bago pa lang ka din eh. Oh. Lain nagtinatang luloy na ako eh. Ano mong kato siya? Nga maragbog at man kayang buot di rin ako. Usahay, okay ra kay siyang ika-istorya.
Pero kasagaran, bulihon ko niya. Sumukay problema niya. Pagsaba ha? Pero, kanas luloy, adik na mo ni ka. Unsa? Lagi. Mabito nga, pirmi nang magpagangkot. Nya, tadi kayo suko. Sipo kayo. Mudi kayo ba? Hapit ka na magkapatay o kauban ako din kay hapit ka na pa. Unsa? Human ko mahibaw sa tinuod nga usaday ka adik si Luloy, dito na ko magsugod o kabalaka. Kay mahadlokit ko sa mga taong adik. Ilabi na kong violente kaayo. Unya, Unsa ka, kung imo nang isumbong ang imong kauban mo ni ka. basta maantos pa lang nako, ma. Di lang sa ko manghilapot. Tingali ko mugara nagmaayo tong tawhana. Ako rin bahala, ma. Ayaw kabalakan ako. Ako rin mangitag paagi nga makabawas atong tawhana. Na, anong pagdahom? Di ka makabaw sa luloy eh. Ha? Nga naman? Ang suod kaya sila ni George. O bisag yung sir mismo, kita siyang ibuhatan ni mo, di hapon ikaw may labanan na. Ha? Mao ba? Gusto mo trabaho ni mo, Monica? Ha? Nga naman, day, sir. Ikaw ko na mo yung nag-alig-alig nga mo yung motiwas sa iyang trabaho. Pero naon sa man eh. Puro man ipalpak. Sir, di yun na tinuod, sir. Huwag ko kahibawan Tagalay na pangatarungan. Sir George. Wa nagit ko makauyon din nila. Gusto na lang kong muundang. Di nagyud masabot ang mga batasan sa mga tao din hi. Di nagyud na ako maagwanta. Dili pwede. Unsa? Ganon, sir. Dili lalim nga mangita dayon og ikapuli sa imong posisyon, Monica. Bago ka pagani din himundang na ka. Ay ko gatagig labad sa o. Sir George. Unya, magpadayon gihapon ka. Oma, wa man ko'y choice. Pero dili man gud makaayo nimo. Ikaw mo ay makaluluoy. Unsa pa kahilaing buhaton atong adik, no? Kana mo ipangitaan ako paagi, ma. Kung dili man ko papawaon ni Sir George, kinahanglan nga masakpan si Loloy nga adik siya. Ang problema lang yun kayo ako ebidensya. Monica. Hangtod karon, nagtrabaho paghapon ko sa maong kompanya. Ako na lang unang giantos, kay di man ko tugutan sa akong manager. Ang akong mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana, grabe mang haras ang adik na ako nga kauban. Bago pagani ko sa maong kompanya. Gusto na ko siyang ikiha, aron dili na magsamok-samok na ako. Kumang ko ebidensya nga, musuyop siya, maong nakahuna-huna ko nga ikiha lang nako siya og harassment. Bugat ba na nga kaso? Ikaduhang pangutana, mahadlok na kong musumbong sa HR o sa manager kay nahibaw ko nga suod kayo sila ni Luloy.
Gusto unta na ako nga i-surprise drug test ang mga trabahante aron masakpan si Luloy. Asa man ko pwedeng mo request, ana, nga empleyado raman ko? Ikatulong pangutana, bisan og nahibaw ang manager kung unsay gibuhat ni Luloy nako, wala gyud siya aksyon. Maong gusto na kay kumuundang. Makasuhan ba ko og breach of contract, bisan og valid ang akong reason? Ikaw patog tapusan. Gipugnan ko sa akong manager nga muundang nako, kay dili ko dali ang pagpangitag laing ikapuli. Mahimo pa di ang pugnan sa manager mga empleyado nga gusto nang muundang? Palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong soliran, Monica. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini sa Attorney Elaine Bathan ug akong tingog inyong mapaminaw karong adlaw. Ako today ang muhatag og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problema na may punto legal. Busa unsa pa man ang inyong gihuwat, ipadala na dayon ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klaseng-klaseng pamaagi yun na guys kung saan yung pagpadala ang inyong suwat. Naalami gamayng hangyo. Please, adto lang yun ipadala sa kini ang akong suliran, official writers page, or sa atong email address sa inyong mga pangutana, kay di man ko makatubag ano inyong mga pangutana, nga isend ninyo sa ako ang Facebook account, nga Elaine Tantenco Bathan. Ang mga magpag-greet, nga muhatag sa inyong mga heartwarming messages, salamat kaayo, kana ako nang basahon. Pero di jud mi katubag ana kung mga suliran ang inyong ipada. Adto lang ipada sa kini ang akong suliran official writers page. Kinsa tong magpag-greet, please, i-PM lang ko. I will try to read your messages. Thank you kayo sa mga nag-like ug nag-follow nako sa Elaine Tantenco Bathan on Facebook and my official Facebook page nga Attorney Elaine Tantenco Bathan. Si Monica, 29 years old, taga Ugkoy, Gabi, Cordova, Cebu. No? Kumusta man ang mga taga Gabi, Cordova? Kusog kaayo, grabe kaayo, gauros-uros ang tabang nga gihatag ni Inday Daphne Lagon, nato ang board member. Og ato ang congresswoman ug sa iyang anak nga si Lawrence Lagon, no? Ug ni Patrick Lagon ato ang konsihal ug ni Congressman Sunny Lagon sa Ako Bisaya dinha sa Cordova, kauban ni Mayor Didoy Suwan, no? And greetings also to Attorney Marvin Pañares. Hello, no, ang iyang administrator dinha sa Cordova ug sa tanang mga taga Cordova, maayong adlaw ug pagpaminaw. Isuwat ni si Monica kabahin sa iyang trabahuan kay ganahan nagyud kaayo siyang muhawa unya. Gipugnan man ni siya sa iyahang manager, no? Unya, murag violente ra ba kuno to? Nya murag naay substance abuse, no? Murag naay bisyong batik, no? So hangtod karon gatrabaho lang gyapon siya kay di lagi siya sugtan. Nga mo kalakalas, no? Matod pa sa iyang manager. Unang pangutana, grabe mangharas ang adik nako tungod kay bag-o pa ko sa among kumpanya. Gusto nako siyang ikiha aron dili na magsamok-samok nako. Wala man ko'y ebidensya nga musuyop siya. Maong nakahuna-huna ko nga ikiha lang nako siya og harassment. Bugat ba ng maong kaso? The answer is yes. Pero ang ako yung unang comment nimo, Monica, nganong mahadlok man ka mo gawas? Nga wa may makapugong nimo kung muundang kag trabaho. Ang imuhara 30 days notice raman na. Di man na parihas sa kumpanya nga medyo stricto og procedure para mo terminate og employee. Pero kung ang empleyado or ang employee ang di na gusto nga mo padayon og trabaho, resignation letter ra gyud na inday. No, unless na akay kontratang gipirmahan ka nagipaskwela barong ka, nagmasteral ka, ni pirma kag kontrata nga duha ka tuig kang mo trabaho didto, di pa kakagawas ka na mga ana. Pero sa imong pagpanrabaho, di man na lisod mo gawas. Undang na resign na, ayaw ug agwanta kay dili sila makapugong nimo. Involuntary servitude na. Kasong kriminal tawag ana. So ayaw kaguol. Now, ang kanang iyahang pagharas nimo, yes, pwede. No, we can do harassment if need to. Naabay sexual harassment din ha. Posible sad, Safe Spaces Act, wa takabaw, no, and the like, no. But ayaw pag-agwanta din ha inday. Gawas, resign, now na. Ikaduhang pangutana, mahadlok na kong musumbong sa HR ug sa manager. Kay nahibaw ko nga suod kaayo sila ni Luloy. Gusto unta ko nga i-surprise drug test ang mga trabahante aron masakpan si Luloy. Asa man ko pwedeng mo request ana nga
empleyado ramang ko, then maybe you can go to PIDEA, no? Or, ay nalagpanghilabot, ana, diha, gawas na lang, ay na, bahala na sila din ha sa imuhang kumpanya, ug di manggay sila maminaw nimo, di sila mutuo nimo, they do not deserve you, hawa diha, bahala na lang na sila din ha. But if you really want also, then you can go to PIDEA and imong i-report and imong inon nga mag-random and surprise drug testing dito. Ikatulong pangutana, bisan og nahibaw ang manager kung unsay gibuhat ni Luloy nako, wala ra gyud siya'y action. Maong gusto na kaayo kumuundang. Makasuhan ba ko og breach of contract? Bisan valid ang akong rason, the answer is a resounding super duper no. Dili ka makasuhan uy. Ikaw gwi biktima din ha. In fact, if you are really a victim of harassment, sexual harassment or harassment, anang imuhang kanang superior, unya gisumbong nimo sa management, nya wa sila gibuhat, they will also be liable. Manubag pud sila sa balaod due to their inaction, meaning nilimod lang, way action gibuhat, pwede silang makiha, pwede silang makasuhan. Ikaupat o katapusang pangutana, gipugnan ko sa akong manager, nga muundang nako, kay dili kuno dali ang pagpangita og lain nga ikapuli. Ila na ng problema, ngano gong maproblema ka, mahimo ba di ay pugngan sa manager ang mga empleyado nga gusto nang muundang. Gitubag ko na kaganina, dili. The only provision sa balaod is that muhatag sa tag 30 days notice. Kay that is the only way nga makakita pud sila og igo og saktong kapuli pod nimo. Kana 30 days. Sila na problema mangita og puli nimo basta kay nagpahibaw naka. So ayaw og ka problema ana hawa no? Hawa gyud dayon din ha. Unya ayaw na pagduha-duha, ina na sila problema ha. If you want to do the random drug testing, then go ahead. But ako, you don't have to suffer sa usa ka kumpanya nga giharas ka. Kay katungod na nimo, no, to work in peace. Mga sukintig paminaw, hinawat unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa kiniyang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.